Kasundaloan og New People's Army nakaengkwentro sa impasugong Bukidnon. Ani ang detalye. Buto na po na karito araw. Una na. Diba? Kuha kini sa netizen nga si J4 James Binayaw kaghapon sa kadlawon. Di nagkaengkwentro ang NPA o kasundaluhan sa barangay Dumalaging, Impasugong, Bukidnon. Na-monitor na consolidation ng mga NPA group doon sa Bukidnon and nagkaroon ng launch ng focus military operation ng 403rd Brigade. Sa milabayng gabi pa kuno nagsugod ang engkwentro, humanakita sa 403rd Brigade ang mga armado sa lugar. Asok na wala pa ma'am. No, wala pa tayong nare-receive na casualty doon sa encounter. Importante karon dito ang immediate nga pagkaon sa mga bakwit kay wag dito tayo na bit-bit no, sa paghawa nila sa ilang area. Pasalamatan ta sa mga opisyales sa barangay Dumalaging. Sa maong hitabo, daghang residente ang apektado. Hinon, gilayong mihatag og ayuda ang LGU sa lugar. Nagpadala ta og bugas, dilata og mga noodles na kay mo gyud pinaka-importante karon dito. Atong panawagan sa tanan no, hinaot unta. Mubalik ta sa pag-istorya og peace no kay para maundang na ning gubot na sa mga kabukiran. Sa karon, gibutang una ang mga residente sa luwas nga lugar, samtang padayon pa ang pagukod sa mga rebelde. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.